wa nimo nakita sa iya ha, kay nakita ra nimo diri sa amo Bitaw guys ay ikaw ra na ninyo guys diri sa basar. Mga on dito ninyo guys. Kung pagkauman na mo kaon ditong dapita, niyan hinamid ang dapita. Kagibidyohan nako kung unsa kadyada ang mga rides diring dapita sa basar sa Camp Phillips, Manolo Portage, Bukidnon. Ma-enjoy gid mo sa mga rides diri samot na og kauban ninyo nya mga kauyaban. Ug kung wala kay uyab, ayaw ka stress kay naman imong mga amiga ug amigo. Wala pag kay mga amiga ug amigo, uban na lang imong pamilya diri. Ma-enjoy pa mo diring dapita. Magbanding-banding mo diri ug kamo nay bahala og unsa yung buhaton diring dapita. Kaya ang importante ra diring dapita, mag-enjoy ka. Kaya ang importante, kaya ang malaga. Ana oy, uhaha. Shout out ko sa mga legit supporters na ko dira. Salamat sa inyong tanan-tanan. Ug sa wala pa naka-follow sa ko, follow na mo dira. Kung wala pa nakasulay, panuway ka. Bye-bye. Uhaha.